tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Mayong buntag, mayong pakiguban, dalaygon ang Dios nga naghatag kanatog higayon og panahon og mayong adlaw aron kita makapadayon sa pagkinabuhi alang lamang kaniya. Welcome sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Brother Renato, may buntag, may pagpaminaw, kumusta? Og mayong pagpaminaw ni ni Aljon, may buntag, may pagpaminaw ni Aljon Orel. Dalaygon ang Dios, kumusta? Ako daon sa trono mo. Akong ipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan sa iyang paghatag og signal. Ato ni nga pangayoon nga mas mutaas-taas pagyud ang signal sa pagkakaroon nga wala patay wifi. Wa pa mi ka wa pagyud maayo ang wifi diri. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan sa atong panag-uban mao kini nga kahadlok. Ako ning gipangita diha sa Biblia mga kaigsuonan kining pulong kahadlok. Adunay kapin sa 30 ka mga bersikulo nga nagsugo ang Dios sa iyang mga katawhan og kahadlok. Maingon ang Dios, kahadloke ang Dios, kahadloke hinuon ang inyong Dios, ang inyong Ginoo, ug pasidunggi ug alagari siya. Mao ni ang mga hisgutan nato karon kining kahadlok. Gikan kaniadto sa Old Testament pa hangtod sa New Testament, hangtod sa panahon sa mga apostolis ug hangtod karon panahon sa balang espiritu mga kaigsuonan, kanunay nagdasig ang Dios nga kitang mga tao kinahanglan magbaton og kahadlok. Unsa may rason nganong kinahanglan man tang magbatog kahadlok sa Dios? O nganong gisugo og gidasig man niya ang tao nga mahadlok niya? Mo ni ato ang tun-an ron mga kaigsuonan og unsa may dangatan sa mga tao nga dunay pagbati nga kahadlok sa Ginoo. Unsa may mga benepisyo nga ato ang maangkon sa diha nga naatay kahadlok niya. Amo ni ato arong hisgutan mga kaigsuonan. Ug ngano nga nagdagsugo man ang Dios, nagdasig man ang Dios sa tao nga kahadlokin ninyo ang Dios, kahadlokin ninyo ang inyong Ginoo ug alagari pasidunggi siya. Ato ni hisgutan mga kaigsuonan. Kung naa kay Biblia, palihog basa di sa Salmo 33:8, pasidunggi og kahadloki ang Ginoo tibuok kalibutan. Pasidunggi ninyo siya kamong tanang katawhan sa kalibutan. So sa kini kasugo sa Ginoo nganhi sa matag-usa nato ka kinabuhi. Mayong pakig-uban o good morning ni may buntag pastor ingon ni Brother Renato. May buntag ni kisam ni si Ignacio Villar. May buntag. Ang Dios magapanalangin sa inyo hang pakig-uban sa atong programa. Mayong pakig-uban ni Lizelle Doloso Centina. May buntag, mayong pakig-uban. Kumusta? Ang kinabuhing Kristohanon, matod pa ni Lizelle Doloso Centina. Salamat sa kaayon nimo Lord. Ang maayong buntag pastor og maayong buntag pastor og sa tanang naka-tune in. May buntag bitaw sa tanan. Happy Monday. Adlaw karon nga
Lunes mga kaigsuonan, pizza 21 na. Dali ra gyud kaayo ang panahon. Dali ra kayo muhuman ang mga adlaw. Pizza 21 na sa bulan sa Pebrero tuig 2022. Mayong pakiguban ni Aljon Orel. Okay rapas, dalaygon ang Dios nga nag-atag na kog kusog. O kadasig kanatong tanan. Si Pastor Ruel Nadal Padilla Jr. May buntag nimo Pastor, kumusta? Okay, salamat kaayo sa imuhang pakiguban ug pagsunod sa itong programa. Kumusta ang tigumanan diha? Unsa may pwede na tong ikatabang diha? Diha sa imuhang tigumanan nga matud pagikuso-kuso og bunog kano gibunog pag-ayo sa audit. Kumusta mo diha? Ipangumusta ko sa imuhang mga kaubanan, mga karnero nga gipiyal sa Dios sa imong kinabuhi. Okay. Dunay mensahe si Brother Renato Inot. Matod pa diri mga kaigsuonan sa iyahang mensahe, daghan tang gikahadlokan pero ang pulong ni Ginoong Hesus makadasig diha sa Mateo 28. Okay. Moniroy atong hisgutan kini gikahadlokan Sa imong mo ni atorong hisgutan mga kaigsuonan. So minaw sa awit makalangit among halad, human ini mga awit nga makalangit, tagaan nato gigayon ang pagpaminaw pakiguban sa pulong sa Ginoo. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Nindot ang mensahe sa awit mga kaigsuonan, mingon ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Usa kini sa awit mga kaigsuonan nga nagpahinomdom ug nagdasig kanato og nagsugo kanato nga ihalad nato ang unsa may nian nato. Atong gamiton sa pagpasidungog sa Ginoo ug mao kini usas mga mensahe nga gibilin usab ni Pablo nga miingon siya bisag unsay inyong buhata sa pagpasidungog sa Ginoo. Kaya kita mga kaigsuonan giumol o gibuhatas Ginoo gipakatao ta gipahimugso taning naong sa kalibutan ug lain-laing rason para magdaig kaniya. Jesus, ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Nagkadasig mga kaigsuonan ang akong kasing-kasing sa pag-live bisan pa man mga kaigsuonan medyo usahay makaingon ko mga kaigsuonan nga dili sad maayo ni magputol-putol og signal. Mo na nga dili kay ko maka live mga kaigsuonan kay wa pagyoy wifi diri. Si mig paluab sa PLDT mga kaigsuonan ambot lang dugay man ang mga trabahante sa PLDT. Matod pa nila nga lisod kuno nga itapagbalik ang amo ang linya tungod kay daghang kay mga posting na guba unya daghan man daay kuno ng mga kontraktor ang gihulat nila. Muna nga wa pag tayo wifi even sa ubang mga lugar, even sa Guadalupe nga wa pa magyoy kaayo, wa magyoy untay mga posting nga nangaguba diha pero wa pa pug kuno sila wifi. PLDT po sila. Muna nga diri sa amo ang lugar area mga kaigsuonan diri sa Opera or Kalunasan wa pagyo may wifi, wa pagyo may linya diri. Ambot lang dapit sa mga dapit sa among barangay Kalunasan murag naa ada siguro mga linya na. Pero diri sa amo murag wa pagyod amo nga silingan diri wa pagyo wifi mga kaigsuonan. Pero bisan pa man mga kaigsuonan nga inani ang sitwasyon sa gihapon ang Dios nagdasig kanako sa pag-live. Tungod kay usas man nakapadasig nako, usas ako ang gi-upload sa YouTube mga kaigsuonan nga mensahe sa Dios nga nakapadasig usab kanako
nganong nakapadasig man ako ang gipost nako o gi-upload nako sa YouTube. Tungod kay usa ka adlaw mga kaigsunan dunay nagchat nako. Miingon siya nga, Pastor, usa ko ka Katoliko. Katoliko kong dako. Og akong nasabtan kung unsa gyud ay ang tao. Og akong gipasalamatan ang Ginoo nga nakadungog ko mga mensahe nga imuhang gi-upload sa YouTube. O gusto ko nga magkahimamata o gusto kong mga lagad sa Ginoo. Wow. So nakapadasig na ako mga kaigsuonan ang pag-live o ako ning i-upload sa YouTube. Muning usapod kini sa pamaagi sa Ginoo nga ang ato ang kadasig mga kaigsuonan dili gayod kana bitang mo period, dili mo hunong, dili sad mo kana bitang maura gyud ni akong kadasig, dili gusto ang Dios nga kung gidasig ta kagahapon damortang magmadinasigon karon. Og ang Dios nagatiman kanunay sa atong ginabuhi. Ang Dios nagiya kanunay sa atong ginabuhi. Kanunay tanihang gilig-on, kanunay tanihang giatiman, naguban siya sa tanan nato nga pamilya. Naguban siya sa matag-usan nato ka kinabuhi aron sa pagiya, pagdasig, paglig-on, aron dili mahimong kawang ang matag-adlaw nga gihatag sa Ginoo sa atong ginabuhi. Usas mga makapadasig sa akong pagpangalagad mga kaigsuonan, dili lamang ang mensahe gikan sa atong mga listener, kundi usa ka higayon mga kaigsuonan, may usa ka mensahe nga ako ang na dawat gikan sa Dios. Mensahe nga naghatag na kog pamaagi aron dili ako malayo sa tawag sa Ginoo. Usa nga nakapadasig nako mga kaigsunan kining ato karong hisgutan. Kining pulong kahadlok. Tungod kay ang mga tao nakita sa Dios, ikaw nakit-an kas Ginoo. Bisan asa ka, unsa may imong gitrabaho, nakit-an kas Ginoo. Naglakaw man ka, nagsakay man ka, nagdrive man ka, naamakas imong Pinoy-anan, bisag unsay imong gitrabaho, dihas imong Pinoy-anan, nakit-an kas Ginoo. Atong hinumduman nga ang Dios nagmonitor kanunay kanato. Kanunay tani ang gimonitor tungod kay sa matag trabaho, matagamit nato sa atong una-una kasing-kasing, atong una-una ang ato ang kusog. Iyaning gimonitor kung giunsa nato pagamit, kung kinsay gipasidunggan niini, ug unsay rason nganong ato ning gigamit. Kimonitor ta sa Ginoo mga kaigsunan una sa tanan tungod kay siya tag-iya nato. Siya mo'y na nag-iya. Iya na tang gibayran, iya tang gipalit. Ug dili na kita mo'y na nag-iya sa tong kaugalingon. Ug dili na kita mo oy mipuyo sa tong kaugalingon kun dili si Kristo na. Ingon si Apostol Pablo, dili na ako ang nabuhi kun dili si Kristo na ang nabuhi nga niya kanako. Busa kining akong kinabuhi, ako ning gamiton sa pagpangalagad sa Dios. O samtang gigamit nimo ang imong kaugalingon nga pinalit sa Dios, dili na to kalimtan nga gimonitor ta sa Ginoo. Kay sa tanang panahon, sa tanang higayon nga ato ning gamiton, iyan ning gimonitor kay iyan ning gantihan. Iyan ning suklian kung giunsa nato ni paggamit. Kung gigamit nato para mapataas ang iyang ngalan, mapasidungan ang iyang ngalan, iya tang gantihan. Ganti nga wa nay katapusan. May buntag, may pagpaminaw ni Sister Josephine. May buntag atong kaigsunan diha sa Lower South Hills, Tisa, Cebu City. Sa akong pagpamalandong mga kaigsunan sa pulo nga ato karong hisgutan, daghan man ning mga bersikulo nga sugilon kanato
mahitungod sa kahadlok. Matod pa ni Brother Renato kanina nga daghan ta nga pwedeng kahadlokan. Tinuod da og dili lang kay kita mo'y nakakita niini. Labaw nga nakakita sa unsay gikahadlokan sa tao mga kaigsuonan. Mao ang Dios. Ang Dios mo'y nakakita kung asa na nahadlok ang tao. Now, ang pulong kahadlok mga kaigsuonan nagdala ni og ganing nagdala ni sa pulong kakuyaw. Kung ang tao nimbati siya kahadlok ana tungod kay naasay gibating kakuyaw. Miingon ta nga kadelikado. Okay. Ato na nga pamalandungan kana nga pulong kahadlok. Dili ka mahadlok mga kaigsuonan kung dili ka mobati og kakuyaw. Dili ka mobati og kadelikado. Kung mibati na gani ka kakuyaw, kung mibati na gani ka og kadelikado mga kaigsuonan, mao na nay panahon nga muhari na nimo ang kahadlok. Og kining tanan mga kaigsuonan, wala kini malilong sa Dios. Kung asa nato nahatag ang ato ang gitawag pagbati nga kahadlok. Ingon ang Biblia mga kaigsuonan, bisan sa unang panahon mga kaigsuonan kos Ginoo. Ingon diha sa Levitico 19:32. Tindog kamo agi pagtahod sa mga taong tigulang og pasidunggi sila. Pero ingon diri sa unahan, kahadlokin ninyo ang Dios, ako mao ang Ginoo. So diha sa maong libro sa Levitico mga igsoon, padala na ang mensahe nga gikan sa Dios ug kinialang sa mga katawhan sa Dios. Mensahe nga angay nga ang tao magbaton og kahadlok sa Dios. Pag-abot sa libro sa Deuteronomio, gi-review ang maong mensahe. Nga matod pas Deuteronomio kapitulo 10 versikulo 20, kahadloki ang Ginoo nga inyong Dios og siya lamang ang alagari. Ayaw kamo pagbulag kaniya og himoa ang inyong mga panumpa diha lamang sa iyang ngalan. Hangtod sa panahon sa mga manghuhukom, hangtod sa panahon sa mga hari, hangtod sa panahon mga kaigsuonan sa mga apostolis, kanunay ang Ginoo nagdasig, nagpahinumdom og nagsugo nga kahadlokin ninyo ang Dios. Nganong gasugo man ang Dios og kahadlukan nato ang Ginoo. Nganong nagsugo man siya? Tungod kay kasagaran sa tao mga kaigsuonan, wala na'y kahadlok sa Ginoo. Daghang mga tao sa tibuok kalibutan nga naay pagtuo. Tinuod na. Bisan ikaw, moingon ka nga naa kay pagtuo. Bisan imong mga silingan, imong mga barkada, imong mga kaila, imong katrabaho, pangutan kung nagtuo ba na sila sa Ginoo. Moingon gyud na silang nagtuo Ginoo. Bisan ang imong kaugalingon kung imo ang pangutan-on, imong susihon, imong eksaminon, ingna imong kaugalingon nagtuo ba gyud ko Ginoo. Dili gyud ka kalimbog sa imong kaugalingon. Moingon gyud kang nagtuo gyud ko Ginoo. Lamang daghang nagtuo nga nakit-an sa Dios, wa nay kahadlok sa Ginoo. Ang tao nga wa nay kahadlok sa Dios, igsuon ko sa Ginoo, kulang na siya respeto. Wala na say respeto ug pagtamod. Ang katuyuan mga kaigsuonan, nganong gipadala sa Ginoo kanato karon ang mensahe nga kahadlokin ninyo ang Dios. Kahadlokin ninyo ang Ginoo. Tungod kay sa atong kinabuhi, ingon kitang mga Kristohanon og nagtuo sa Dios, diha sa grasya nga naa kang Kristo Jesus. Igo na lang tas pagtuo, pero wala na'y pagbati nga kahadlok. Asa nahadlok ang mga tao na anas kwarta. Kasagaran mga kaigsunan ang mga tao sa katapusang mga adlaw. Ang ilang kahadlok, wala na mahatag sa Dios. Nahatag na sa kwarta.
Sumala sa giingon kaganina sa tuig igsoon, daghan tang gikahadlokan, tinuod na. Tinuod na nga daghan tang gikahadlokan og wala na malilong sa Dios. Ang tao mahadlok sa iyang kamatayon. Ang tao nahadlok mga kaigsunan sa iyang trabahoan. Muna nga kung imong lantawon daghang kay mga Kristohanon mas grabe ang ilang respeto o grabe ang ilang pagtamod sa mga balaod patakaran sa ilang trabahoan. Tungod kay nahadlok sila sa ilang gitrabahoan. Apan ang nakapasubo mga kaigsuonan, naa sila'y pagtuo sa Dios, pero walay kahadlok. Ang tao nga walay kahadlok sa Dios mga kaigsuonan, mo resulta kinig unrespect, walay pagrespeto, og dili siya katarong sa pagpangalagad sa Ginoo. Sa mas usa ka bata mga kaigsuonan, kung ang usa ka bata dili na mo batig kahadlok sa iyang amahan, dili na pud siya mutuman unsay sugo sa iyang ginikanan. Kabantay mo kung ang bata di na mahadlok sa iyang amahan, nga ang iyang amahan pwede nga mubunal niya. Kanus aman ang bata nga dili na mo batig kahadlok kananang ligo nagbukog. Di ba kabantay mo? Daghang mga bata karon mga kaigsunan nga baliktad ang sitwasyon. Daghang pamilya nga baliktad ang sitwasyon. Na kung imong lantawon gisugo ang tao nga muhatag ang anak ngadto ginikanan og respeto, kahadlok, apan kung imong tan-awon ang panahon nato karon, ang mga amahan or ginikanan na maoy mahadlok sa ilang mga anak. Maingnon dayon nga, bimugay kong konon, di koron mo iskoyla. Naayubang mga bata, mga kaigsonan, wa na'y kahadlok sa ilang ginikanan, munang magbinuntagay na las internetan. Imbes ang ginikanan mao'y mo gamit sa cellphone, ang nigamit mga anak na kay nahadlok ang ginikanan. O niya usa kini ka buhat sa tao nga dili ikalipay sa Dios. Nganong wala nay respeto ang tao sa usag-usa o sa ilang ginikanan, tungod kay wala na usab sila'y respeto sa Dios. Nganong wala sila'y respeto sa Dios? Tungod kay wala na sila'y kahadlok sa Ginoo. Muna nga, ang tao nga walay kahadlok, dili na mubatig kahadlok sa Ginoo mga kaigsuonan, dili na siya katarong sa iyang pagpangalagad. Ang iyang pagpangalagad or pagsimba, mga kaigsuonan, muraog ka ng nadala-dala na lang. Murag, makaingon ta nga, musimba kay naanda na lang. Murag na nabatasan na lang. Nabatasan na lang nga moadto sa simbahan. Human sa pagsimba mo uli, walay nasabtan. Moadto og simbahan, mga igsuon, kung imong lantawon, relax na kaayo. Ang hunahuna og ang naas kasing-kasing, basta kay ni simba. Wala na sa una-una o sa kasing-kasing sa tao nga nganong moadto siya simbahan. Wala na sa iyang hunahuna ang Dios. Wala na sa iyang kasing-kasing ang Dios nganong moadto siya simbahan. Ang kasagaran mga kaigsuonan nga naa sa tao, nganong moadto sa simbahan, basta kay nakasimba ra. Pulong nakasimba na lang. Muna kung imong lantawon, daghang mga Kristohanon, inig Domingo na, dugay kay moabot, daling mo uli. Mauna nga, kinahanglan ta og pagdasig. Kaalam, sa pagsabot
sa pulo nga ato karong hisgutan, kahadlok. Kahadloki. Now, ngano nga gisugo man tas Ginoo nga kahadloki ninyo ang Dios. Nganong nagsugo man ang Dios? Gikan pas karaang panahon. Ngadto na sa panahon ni Jesus, sa panahon sa mga apostolis. Tungod kay ang mga tao wala na mahadlok. Wala na itinud-anay nga kahadlok sa Dios. Tuan na nahadlok sa kwarta. Sa ako nang gikaingon, tanaw haragod ang mga tao mas taas og panahon sa kwarta kaysa simbahan. Mas taas og panahon og mas istrikto ang tao sa kwarta kaysa Biblia. Susiha ragod ang imuhang kinabuhi. Susiha ragod ang imuhang pamilya. Susiha ragod mga igsuon ang imong mga kaila. Asa nalisang, asa nahadlok, asa makuyawan ang tao kung mabili na ang pitaka nga may kwarta. Pero kung ang bag gani nga punog Biblia ag mabilin, sunod na lang. Maingon na, sunod na lang kay nabilin man. Pero kung pitaka na gani mao'y mabilin, unya na lang sad ko mosimba kay ako gitong pangitaon, basig na ara to. Sigurohon ako tog asa to nabutang. Nahadlok ang tao sa posisyon. Nahadlok ang tao sa rangko. Munang ang mga tao, mga kaigsunan, tungod kay nakamatikod ang tao nga mahadlok ang mga tao sa kwarta, sa posisyon, sa rangko, ang tao, mga kaigsunan, mo gamit na sa iyang posisyon. Aron mahadlok po niya ang tao. Ang tao, mga kaigsunan, nakamatikod nga ang tao di ay mahadlok di ay sarangko. Munang ang mga tao, mga kaigsunan, naningkamot nga mutaas, mudako, muuswag ang iyang rangko, aron ang tao iyahang makontrol. Banday mo? Sa diha nga ang mga tao nakamatikod, mga kaigsunan, nga ang tao mahadlok di ay sa kwarta, ang mga tao naningkamot, aron mudaghan ang kwarta, aron makontrol niya ang tao. Muna'y nahitabo og makita nato dagway sa atong nasod. Mangawat na lang aron magkadaghan ang kwarta. Manikas na lang para mudaghan ang kwarta. Para mahadlok ang tao. Para mutahod niya. Nakainomdom ko, mga kaigsunan, usa ko sa ako ang nakasinati ni ining mao nga pulong kahadlok. Samtang nagpamily driver ko sa usas mga inilang tao diri sa Cebu. Unya ingkuha ko og bata kay family driver lagi ang ako ang kuhaon ang ilang anak sa akong agalon. Unya sa diha nga dito mi sa parkingan sa maong eskwelahan, usas mga private school diri sa Cebu. Sacred Heart pa man kaniadto, unya karon Ateneo na. Dito sa parkingan, mga kaigsuonan, dunay naglalis. Unya ang naglalis, mga kaigsuonan, mga dato nga tao. Unya wala sila'y mga driver, sila mismo ang nagdrive. Ang nahitabo kay naglalis man sila sa dalan, mga kaigsuonan, paingon sa eskwelahan. Unya atong panahon na wala po to'y security ato nga higayon na siguro. Kaya nga ko ang nahinumduman, mga kaigsuonan, kamera nga isig ka driver maoy naa didto. Nya samtang nagsilalis na sila, kami pod nga mga driver pod nga tigkuha ay og anak sa among agalon, na trap town sadmi. Unya miingon ang ubang mga driver, ayaw na ninyo kuan na kay ayaw taon na ninyo buyaga kay mga dato ra ba na. Unsaon ganita na. So akong nahinumduman nga ang tao mahadlok og tao tungod kay dato siya, tungod kay kwartahan siya. Muna nga ang mga tao nga nakamatikod ni ini nga ang tao mahadlok da itas kwarta. Daghang kay mga tao nga nangandoy nga madato aron makontrol nila ang tao.
tungod kay nabatasan og nakinaiya sa tao gikan pa kaniadto hangtod karon nga mahadlok gyud ang taog kwarta. Ha, murag malisang gani kung mabilin gani ang pitaka kaysa manggoywa kasuway. Ha, ako ana nakasuway mao bitaw na nga wa gyud ko mobiyag trabaho sa una. Pero sa dihang gidala ko sa Ginoo sa Biblia ingko nga di man di ita dapat mahadlok sa kwarta. Ah? Kay ang dapat di ay natong kahadlokan ang Dios. Mao nay gihatag ni Brad Renato gaganina diha sa Mateo kapitulo 10:28. Diha gipakita ni Jesus ang rason nganong gisugo ta sa Dios nga magbaton tag kahadlok niya. Ingon siya didto, ayaw ninyo kahadloki ang mupatay. Sa lawas apan dili kalaglag sa kalag. Ako ning basahon. Kanang gihatag ni Brother Renato, inot nga igsuon natos nagpuyos lapo-lapo. Salamat kayo sa imong paghatag ni ini maong bersikulo. Ingon siya Mateo kapitulo 10:28 mga kaigsuonan. Ingon si Jesus. Unya gitaytulan pag yun na diha kung naa kay duna kay Biblia diha mga kaigsuonan. Gitaytulan pag yun na diha kinsay angay nga kahadlukan. Ingon diha mga kaigsuonan sa 26, busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Nganong gisugo man taanis Ginoo? Nganong nakasulti man si Jesus ni ini? Kay nabatasan na sa tao nga ang tao nahadlok na sa tao. Ang tao gani na nagani rangko kahadlokan. Nga dapat unta nga ang tao na ay rangko ngano man nga naa say rangko. Be mangutana kuno ta. Nganong naaman say rangko, di ba pagtabang ngadto isig ka tao? Nganong mukuha magkagkurso. Dili na para dapat sa atong kaugalingon, kung dili para na sa atong isig ka tao. Pero unsabay nasabdan sa tao, pag naanay rangko, dako na ganing tao, mahadlok na. Maingon na nga, ayaw na ninyo ko ana. Kasabi, ayaw ninyo na ayaw ninyo na buyaga kay ug imo nang buyagon na dadato ra ba na pobre ra ba kay ta. Ingon si Jesus, walay tinaguan nga dili mahibaw-an o walay sekreto nga dili mabutyag. Ang isulti ko kaninyo diha sa ngit-ngit, ginahanglan, isulti ninyo diha sa kahayag, ug katong kamuray nakabati ginahanglan, ibalita ninyo ngadto sa uban. 28, ayaw kamo kahadlok ni adtong mupatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Kahadloki hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas o sa kalag didto sa imperno. Kini mga kaigsuonan nga sitwasyon o panahon nga gibuy-an ni Jesus. Gibuy-an ni Jesus kining mao nga mensahe nga kinsay angay kahadlokan ngadtos iyang mga tinun-an. Ang napulog duha ka mga apostolis. Kung imong lantawon ang kapitulo 10 sa Mateo sugod sa bersikulo 1. Na ay konteksto diha mga kaigsuonan kos Ginoo. Nga gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an. Iya kining gi pahinumduman. Iyang gitigom og ihang giwalihan, iyang gitudluan og iya kining gipahinumduman. Nga samtang manglakaw kamo aron sa pagwali sa gingharian sa Dios. Samtang manglakaw kamo aron sa pagwali sa maayong balita. Ayaw kamo kahadlok ni bisan kinsa. Gawas lamang sa Dios. Ayaw kamo kahadlok ni bisan kinsa. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mupatay sa lawas apan dili kapatay ni kalaglag sa kalag. Kahadlok hinuon ninyo ang Dios. Nga maoy makapatay, makalaglag sa lawas o sa kalag sa ngadto sa imperno. Nganong gipasidaan man ni Jesus ngadtos iyang mga tinun-an. Kay nakita ni Jesus nga nabatasan na sa tao kung asa niya nahatag ang kahadlok.
Kasagaran mga kaigsuonan, nahadlok ang tao sa kamatayon, nahadlok ang tao sa kwarta, nahadlok ang tao sa iyang isig katao. Nahadlok ang tao sa iyang trabaho. Kay kung guwa sa trabaho, di inayat sa kasweldo. Muna kung imong lantawon sa akong gikaingon, katong mga tao nga nagtrabaho company, kinto kayo, pero anak simbahan, perting sigaa. Kinsa man ang mga tinun-an karon? Ikaw na. Ang kuna nga ikaw ang tinun-an ni Kristo. Lain-lain man tuod tag karatula. Pero pareho tang tinun-an ni Jesus. Ang tinun-an ni Jesus sigurado gyud na nga naay nakatunan. Nya magbantay ta tungod kay ang Biblia karon nga ato karong napalandungan wala magpasabot nga di na ta mahadlok. Naagya pun tay kahadlok. Lamang gidasig ug tudluan ta kung asa nato ni ihatag. Dapat ato ning ihatag ngadto sa Ginoo. Ngano man? Kay kung ang atong kahadlok naa sa trabaho, naa sa kwarta mga kaigsuonan, ang mahitabo ana di nakakapadayon sa pagpangalagad sa Dios. Kung ang Dios na mubadlong nimo, mura po badlongon na nimo ang Dios. Ngano man wala naman kay kahadlok niya. Kabantay mo, daghang kay mga taong nagtuog Dios. Pero kung makadungog og wali nga maigo siya, dili siya mahimong madinawaton. Ang tao nga way kahadlok sa Dios ug maigo sa wali, maningkag ang dunggan, magbagulbol, mupauli, mutalikod, og murabag kumbaga, magpuyos og dakong kahiubos. Kay wala na may kahadlok, pero kung naa kay kahadlok sa Dios, makadungog kagwali, nga murag gi-review ka, kay unsa may rason nganong gibilin sa Ginoo ang Biblia, aron badlongon ta, aron ma-review ta, dili lamang aron tudluan ta. Kaya ang tibok kasulatan giumol o gibuhat uban ni lamdag sa Ginoo. Asa unsay katuyuan? Para asa? Alang sa pagtudlo, tudloan kas Biblia. Alang sa pagbadlong, badlongon kas pulong sa Dios nga naa sa Biblia. Alang sa pagsaway, sawayon ta. Sa mga pulong nga naa sa Biblia, karon kung wa natay kahadlok sa Ginoo. Unsa may bation nato? Unsa may atong i-response sa mga pulong nga gibadlong ta, nasaway ta. Igsuon ko sa Ginoo kabalo ka kung ang tao wala nay kahadlok, ang awayon ang pastor. Ang libakon ang pastor. Nga ang pastor igo rang nag-deliver sa pulong sa Dios. Mura ba og kanay nga murag mga grab ang pastor ba? Kanang delivery bitaw, food delivery. O sa may lalamove, sa man na mga food delivery, mga kaigsunan. Sa panganito? Ang mga tao, nanginahanglan og pagkaon, aron mabuhi. Unya, naay gitawag, nanarbaho aron pag-deliver og mga pagkaon. Ay, pag-abot na mga kaigsunan, dunay mga taong mo order, dili mo bayad. Unya, ang awayon, ang katong delivery. Delivery. Unya, nganong awayon ang delivery? Kay walay connection ang delivery sa tag-iyas pagkaon. Siyempre, pinalit. Gipalit na kutos delivery kay naa may mga uban nga kaprehaan ang Grab. Kung naay mo order ang Grab mo bayad ngadto sa, for example, dito sa restaurants o kaha sa Jollibee unya iyan ang bayran dito unya dadon niya ang pagkaon ngadto sa nag-order unya ang nag-order adto mo bayad sa nag-deliver. Pero diri sa mensahe sa Ginoo sa mayong balita, dako kay koneksyon ang kinabuhi sa pastor og ang Dios. Kay ang pastor
Wala na siya mga apply. Kami mga pastor, wala mi mga apply aron mahimong pastor. Makapila na ko balibari. Ang pulong pastor. Kay nasayod ko nga dili sayon. Ug dili pod lisod ang pagpamastor. Kun dili perting lisura. Perting lisura. Kung magpastor ka, magdumala kag simbahan, perting lisura, perting bugata. Kana kung kinasing-kasing ang imong pagdawat sa tawag sa Ginoo. Ang pastor ug ang mga pangulo ug mga mensahidor sa mga pulong sa Dios, igo silang ga-deliver sa mga mensahe nga mo'y gikinahanglan sa mga tao. Ang problema diha sa mga tao, sa dihang mo abot na ang mga mensahe, og dili na gani sila mubatig kahadlok, dili na gani ta mubatig kahadlok sa Dios, nga mo'y tag-iya og tuburan sa tinuod nga mga mensahe, nga mo'y ni badlong, mo'y ni tudlo, mo'y ni rebuke, mo'y ni saway sa unsa may atong gibuhat. Kung wala gani tayo kahadlok, natural, mura tag di order o pagkaon. Ang nag-deliver mo oy awayon. Pero kung natay kahadlok, musabitar ta. Naatay taas kayo nga respeto. Ning-adtog simbahan, walay lain nga naas atong nauna nganong niadto tag simbahan. Niadto ta, muingon dayon ka nga, nianhi ko, tungod og alang kanimo Lord. Nisimba ko, tungod kay gusto ko nga mabati nako ang imong presensya. Na unsaon man nato mga kaigsuonan pag kat-on kana bitang pastor unsaon man nako aron makat-unan nako nga naagyo ko'y kahadlok sa Dios. Kay ang tinuod kung akong susihon, wala na mo ko'y kahadlok, tuwa na ako mahadlok sa kalibutan. Tanawa ragod ang mga tao. Susiha ragod ang imong kaugalingon. Unsay rason nganong nahimo kang Kristohanon? Unsay rason nganong gitawag o gipili ka sa Dios? Kabalo ko nga nakabalo na ka, unsay rason? Unsay rason nganong gipasig-uli ka sa Dios? Kabalo ko nga nakabalo na ka, unsay rason sa Dios nganong gipasig-uli ka? Pero alang ni adtong wala pa makabalo nga makadungog aning maong mensahe. Unsay rason nga nung gipasig-uli ka sa Dios, pinaagi kang Kristo, aron mo pasig-uli sabkas uban ngadto sa Dios. Ang imong trabaho mao nga gamiton nimo ang unsa may naa nimo karon, ang imong kasing-kasing, ang imong nahuna, ang imong kusog, tanan nga naa nimo, gamita na siya pagpasig-uli sa mga taong wala pas Ginoo og dad-a silas Ginoo. Mo na'y trabaho nato. O gisaysa na ni Apostol Pablo o gisulat diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 5:18. Pero ang pangutana, ato ba nang gipaningkamutan? Nganong wala man ta maningkamot og miresulta nga wa gyud ta katrabaho og kabuhat ana? Kay kulang tag kahadlok sa Dios. Ang tao nga kulang og kahadlok sa Dios, nabalo ba ka? Dili katarong siya, dili niya matarong ang iyang pagpangalagan. Murag palahay lang, ug makasimba maayo, ug makasimba murasag maayo.
Pero kung ang tao nga naay tinud-anay nga kahadlok, ang pinga niya unsay tawag ug unsay rason nganong gibag-o sa Dios, nganong giumol o gibuhat sa Dios, nganong gipahimugso ka. Ang pinga nimo na ang trabaho nga gipial sa Ginoo sa imong kinabuhi. Unsa may rason nganong giumol ka? Giumol ko, giumol ta. Di ba ang rason sa Ginoo nganong giumol o gibuhat ta? Para daygo na to siya. Pero ang pangutana ato ning susihon. Ato bagyo nga nabuhat ang tinuod nga pagdaig sa Dios? O kaha ning daig ta sa Dios at the same time ning daig puta sa atong kaugalingon? Ha? Dili ra ba nato mailad ang Dios? Ngano man? Nasayod siya unsay unod sa atong hunahuna. Nasayod ang Dios unsay unod sa imong kasing-kasing. Jeremias 17:10. Iyan ang gisusi ug iyan ang giusisa. The word usisa gipisa-pisa. Iyang susihon unsay imong gibuhat ug iya sang ususihon ug unsay imong gipanulti. O iyang susihon unsay katuyuan o tumong nganong imo nang gibuhat. Usisahon niya na tagsa una niya. Dili nato siya malimbungan. Dili ta katago sa Dios. Unang dapat ta mag-amping. Aron mag-amping ta, pangayuon na to nga maghari ang kahadlok. Kanang ingon si Jesus, kahadlokin ninyo ang Dios. Ayaw mo kahadlok sa mga tao. Kaya nakita mismo ni Jesus, wala na mahadlok ang tao sa Dios. Sa adlaw nga paras Ginoo tan-awa, naa ba kay kahadlok? Tinud-anay ba ka nga naay kahadlok? Or angkon-angkon ra ka nga na kay kahadlok sa Dios? Hinumduman nato ang rason nganong gikinahanglan magbaton tag kahadlok. Una, tungod kay siya ray naay authority nga makalaglag sa atong kalag. Ikaduha, siya ra ang Dios nga mao'y makahukom. Kung adto batag langit, adto batag imperno. Unya gibili niya. Dinhi ka nato kung kinsa unsa ang mga ilhanan, kung kinsay makaadtog langit o kinsay makaadtog imperno. Hinumduman nato mga kaigsunan, ang Dios nga mo'y atong gilagaran, siya ra nga Dios nga naay authority sa paghukom, paglaglag sa kalag sa tao. Ang kwarta, dili na kalaglag sa imong kalag. Dili na kahukom nimo. Munang ayaw kahadlok sa kwarta. Ayaw kahadloki ang kwarta. Kabantay ka nga kasagaran sa tao karon sa katapusang mga adlaw sa kwarta man nahadlok. Kana bitang maputbol sa trabaho, murag mawad-an ang kinabuhi, murag nagmalisang. Kung mawad-ag pitaka, mawad-ag kwarta, labi nagdako-dako, murag nagambot lang. Mahimo, awayon gani ang Ginoo. Pero kung pero ganig moingon na gani di nakapasimbahon. Moingon na yung tao, hadlokon man ko, nagdi ko kasimba. Bantay mo. Pero og anak nagis trabaho niya ang imong trabaho. Maoy imuhang gipanghuaan og kwarta? Maoy imong gipanghuag pagkaon? Pag ingon nga karon na lang kakutob, ugma di nakakabalik.
magpakiluoy gyud ayaw taon pa sa may akong sala pasaylo taon ko kay kabalo man gyud ka nga diri ra ko nabuhi, diri ra ko na nakakuha og pagkaon ug diri ra mi nga buhi. Magpakiluoy. Pero pag iyon nga ay nagsimba ha. Ay nga nung mahadlok magugsimba. Di mahadlok. Pag-ingon sa mga bata, Ma, pa, nabili na imong bag. Maingon na yung ginikanan, nga nung nabili, mahadlok, mga mura, magnalisang nahadlok ka. Tuamang dito ang imong Biblia. Tuamang dito ang imong Biblia. Ay, nga, sagdi lang god. Sa sunod lang god to. Unya na lang. Pero pag ingon ganis anak nga, Ma, pa, nabili na imong bag. Sagdi lang to. Bisag nabilin to, sagdi lang. Waka kuan pa nga. Pa, waka kuan ma nga. Waka kuan diha nga. Taranta nga ang imuhang bag. Mao matoy gisudlan nimo sa kwarta. Kasab-an ang anak. Nganong karon pa man kami sulti. Nabalikon kinahanglan nga dili to mabilin. Grabe no? Daghan kayo nga tao nga nagtuo sa Dios pero wala na mahadlok sa Dios. Tanaw ra gud ng imuhang pagpangalagad. Kung asa dapit ka istrikto sa imuhang pagpangalagad sa Dios, sa imong pagsimba o sa imong trabaho. Ikaw ra gyud makatubag ana. Ikaw ra makatubag. Nganong gihatag ni sa Ginoo karon? Dinhi gipakita nga gihigugma kaniya. Kay kung wala pa mahigugma ang Dios, dili na kapadunggon aning mensahe Dili na kakadungog karon og pulong gikan niya. Pantungod kay gihigugma kaniya. Gipadungog ka aron makahinumdum og makaamguta. Tinud-anay bagyutang naay kahadlok niya. Kay kung tinud-anay tang naay kahadlok sa Dios, ang imuhang pagbasag Biblia, grabe ka istrikto. Tinuod na. Kung naatay kahadlok sa Dios, ang atong pagsimba, grabe ka disiplinado. Pero tanaw na to ang imong pagsimba. Ikaw rin mo lantaw, kay ikaw raman diha. Anong apil-apilon man ko. Magtinanaway ragutas atong kaugalingon, God. Magsusihanay raguta. O saman, disiplinado ang imuhang pagsimba? Or murag palahay na? Mayong unya na lang ko, paroy wali. Wali ramay akong toyo diha nga maato kong simbahan. Kanang tanan, wala malilong sa Dios. Nasayra na sa Ginoo. Bisan ikaw, mga igsuon ko sa Ginoo, my brothers and sister in Christ. Susiha daw ang imong kaugalingon. Asa ka mi strikto. Asa ka mi strikto? Sa trabaho o sa simbahan nga naa ang Dios? Asa ta gitawag? Unsa itong trabaho? Ang trabaho nato nga naangkon through ni Jesus Christ o trabaho dias company o sa imuhang pangita, sa imuhang mga sa man diha gipangkuhaan imong pagkaon. Now, unsa may mga benepisyo, aritas benepisyo usa. Unsa may mga benepisyo kung magpabilin ang ato ang kahadlok kanang buhi gyapon ang atong kahadlok sa Dios. Ang benepisyo mga kaigsuonan atong tan-awon ang sulat ni Solomon, Panultihon Kapitulo 1. Panultihon Kapitulo 1, versikulo 7. Ang pagtahod og pagbaton og kahadlok sa Dios or sa Ginoo
mao'y sinugdanan sa kaalam. Ang mga buang-buang walay pagtahod sa kaalam ug nagdumili sila sa pagsabot. Dinhi gipakita ni Solomon mga kaigsuonan ang unsa may sangputan sa atong kinabuhi kung naatay tinud-anay nga kahadlok sa Dios. Muabot nato ang kaalam. Kaalam diha sa pagpangalagad. Kaalam diha sa pagdumala sa kinabuhing Kristohanon. Kaalam sa pagdumala sa panimalay. Kaalam sa pagdumala sa tanang mga butang nga gipiyal sa Dios sa atong kinabuhi. Mao day gisugo ta sa Dios kay nasayod ang Dios nga nanginahanglan kag kaalam. Kinsa bay tawo nga wala magkinahanglan kaalam sa atong panahon karon. Ikaw ug ako nagkinahanglan tag kaalam. Kay ang tawo nga walay kaalam, buang-buang yun na. Ngano man, wala man na say pagsabot. Ang taong way kaalam, di na kabalong mo sabot. Ug di na kasabot. Ang mga tao ra ba nga mga way kaalam, ha? Kuya ora basad kay mura ba pong maalamon. So sa pay mga benepisyo mga kaigsuonan. Aritas panultihon, kapitulo 3, 7. Kapitulo 3, 7. Mga benepisyo or mga benefit mga igsuon nga imuhang maangkon sa dihang naakay kahadlok sa Dios. Giingon dire, benefits of the fear of God. So naakay madawat mga kaigsuonan sa dihang naakay tinud-anay nga kahadlok. Atong nadunggan, una kaalam. O dalay ko ng Dios. Okay. Nganong moabot man ang kaalam ato sa day kuno ng utingkayon diha. Nganong moabot man ang kaalam? Miingon siya nga ang pagbaton og kahadlok o pagtawod sa Dios mo'y sinugdanan sa kaalam. Ngano man nga nakaingon man si Solomon nga moabot ang kaalam sa dihang naakay kahadlok sa Dios. Kay kung naakay kahadlok niya kabalo ba ka? Grabe ka istrikto kas Biblia. Basahon ko nimo ang Biblia. Kay naman kay kahadlok. Tanawa ra ng ulitaw og dalaga. Kaniadto wala man ang text, wala man ang chat. Padalanay man nag letter. Di ba? Kung doon na sila kanang mahadlok silang bulagan, katong mga kisa magoy kaagig ulitaw og dalaga. Kaagita oy. Karon di na ta dalaga, di na punta ulitaw. O di na mo ko ulitaw. Pero kaniadto sa ato ang panahon katong mga muraga matud pas inistoryas uban gurang-gurang na. Nakaagi gyud anang suwat-suwat karon na may suwat-suwat ron ay. Tawag ra man didso. Prangkahan ra man didso. Matud pa sa uban mga kaigsonan langan na kay nang suwat-suwat ay. Praktikal na taron. Sulti didso, yagyag didso, tawag didso. Uban kay agi pagbalak-balak, agi pagsambingay, haskang pagkalangaya. Unya kasal ra gyapon sangputan. Sa una preting sulat-sulat yun. Dihan ako na matikdan ba nga. Kung naa kay tinud-anay nga kahadlok kanang kahadlok o kining gugma, mo'y mag-uban mga kaigsonan. Naa kay gugma. Unya hadlok man ka anak bulagan o hadlok man kag di sugton. Munang kung naay naa gani suwat mga kaigsuonan, ako'y imo gyud ang ampingan, tagu-taguan, uban gani unlanan kisa may nakasuwat og unlanan ng suwat. Ni smile biya mo ragwa kasuway. Unlan-unlanan. Uban diha kugos-kugoson kay hadlok lagi. Hadlok buwagan. Una nga kung mahal nimo ang Dios, kung naa kay kahadlok niya, dili gyud nimo ibuwag ang Biblia. Kanunay kang nagmemoryag mga bersikulo. Kanunay nimong gitipigan ang iyang mga saad. Ug usa kini ka pamaagi mga kaigsuonan
sa pagkat-on og kahadlok sa Dios. Usa kini kapamaagi nga makakat-on kag kahadlok sa Dios. Ang pagtuon kanunay sa pulong sa Dios. Ang pagbasa kanunay sa Biblia. Nganong wala kay kahadlok? Nganong kuwang og kahadlok ang tao sa Dios? Kay walay panahon sa Biblia. Kay walay tinud-anay nga panahon sa pulong sa Dios. Munang ang tao wala og kulang og kahadlok sa Dios. Pero kung tinud-anay ka mga kaigsuonan nga naay kahadlok sa Dios, dili nimo kalimtan ang Biblia. Grabe ka kadisiplinado sa oras para sa Ginoo. Ug sa padayon ka sa pagbasa, pagpadayon sa pagbasa, paghatag panahon sa Biblia, nya istrikto kay ka. Ug disiplinado kay ka sa oras ug time sa Biblia. Nganong miingon si Solomon ang pagbaton og kahadlok mo'y sinugdanan sa alam. Kay kung naa kay kahadlok, dili nimo buwagan ang Biblia. Dili nimo ibulag ang Biblia. Damor nimo nang basahon. Kung damor kag mubasa sa Biblia, damor kang makabaton og kaalam gikan sa Ginoo. Munay giingon ni Pablo sa Buhat kapitulo 3. Ay, pa. Ako sa ning kuanon. Ako ani nga dili dito buhat. Ikaduhang Timoteo. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Diha gipakita ni Pablo sa kinabuhi ni Timoteo. Ingon si Pablo. Nasayod ko nga nagbasa na ka sa balaang kasulatan sikat pas imong pagkabata ug mauni naghatag nimog kaalam. Dili man pud ka magbasag Biblia kung wa kay kahadlok sa Ginoo. Di sad ka kabaton og kahadlok sa Ginoo mga kigsunan, kulang sad ang atong kahadlok kung wa tay panahon sa pulong sa Ginoo. Tinuod na. Sa ako nang gikaingon, nganong wa kulang og kahadlok ang tao sa Dios? Nganong mo ingon kung kulang kahadlok ang tao sa Dios? Tan-awa ragon na. Asa dapit istrikto ang tao sa simbahan o sa trabahoan? Ikaw kuno. Ikaw kuno. Ikaw kuno yung mususi ana. Tanawa kuno. Asa mi istrikto ang tao o disiplinado ang tao sa iyang trabahoan nga kwarta mo'y iyang madawat or sa simbahan? Sa trabaho sa Dios o trabaho sa kalibutan? Asa man istrikto ang tao? Di ikaw kuno. Tanawa kuno na imong kaugalingon. Kay kung istrikto ta sa pagpangalagad sa Ginoo, kung disiplinado ta sa pagpangalagad sa Ginoo, nitubo ta. Miuswag ta. Dili kay kutob latang listener. Mga matay na rata kutob latang listener. Dapat, kung nakakaton ka, mangwali na sad ka. But ipasabot, ikaw na say gipaminaw. Wala magpasabot nga nataw tang wala gyud tay kana bitang panabot. Naatay panabot Pakis na sa atong pagkatao. Kung na kay panabot, na kay nasabtan. Kung naa kay nasabtan, nganong dili man nimo na ipasabot sad sa uban? Unsay rason? Tungod sa kwarta. Tungod sa kwarta, stricto sa trabaho. Pati Domingo, gikawat o gihatag sa trabaho. Overtime sa karon. Ingon ang company. Overtime sa kay double pay. Unya ra na masimba, unya ra naarbitaw ng simbahan. Naingon pod katong mga tawo way kahadlok. Abitaw no?
Ako ra to, mutiks lang ko ni pastor. Wa ko rong kasimba kay nagpagama kog balay. Wa ko rong kasimba kay gipatrabaho ko sa ko ang amo. Wa ko rong kasimba kay nag-overtime ko. Utangon lang usan akong Domingo. Murabag murabag tagiyag Domingo ba? Ha? Murabag og kanang mapalit na to ang Domingo? Ha? Muingon ka nga sunod Domingo di ra ko mo simba kay di abitaw ko pinalit nga Domingo mao ni akong itapal. Naghangay mga tao nga mo ang kong Kristohanon. Maingon nga utangon lang nako ang Domingo. Ha? Importante maka-tithes o maka-offering ra ko. Usahay ang tao ba mura ba kung naanagani kwarta murag sikinsa na. Murag sikinsa na. Kung mahimo ang pastor irokon. Kung mahimo ang simbahan i-edit. Usbon. Di ba ang taong wa nay respeto sa Dios, usas mga ilhan na kanang usbon nimo ang pamaagi sa Dios? Murag ang gihatag sa Ginoo nga pamaagi nga gisulat niya sa Biblia, kuwang. Grabe ka bright ang tao nga may resulta sa iyang pagkabugo. Tinuod na. Naiusa ka alagad mga kaigsonan, nagsugod siya og 1981, wa pa ko mataw. O niya, nagbalhin-balhin siya simbahan. Kikan sa Pentecostal, hangtod sa Assembly, hangtod sa Four Square, tanan na simbahan, mga dagko. Sige siyang tuog Biblia, matod pa niya. Nya iya kung gikumbinsi nga kinahanglan nga maluwas, hingpit nga kaluwasan yung kuno ang akong maangkon. Kinahanglan nga, Pastor Gideon, aron mahingpit ang imong kaluwasan, kinahanglan magpasakop ka sa iglesia sa Dios. Kanang tinuod nga simbahan nga gitukod sa Dios nga mao ang sayon. Ingko nga, ako sang gisabayan para makawali ko niya. Kabantay mo atong kumpos nga naghisgot kog bisik pastoral. Naa dito'y niyagyag sa iyang doktrina. Ako sang gisangyawan, himan-himan, iya kong giblock. Giingnan ko niya nga tanang mga simbahan Pastor Gideon nga girehistro sa SIC. Girehistro sa SIC. Mga simbahan na nga gitawag man-made. Ang mga man-made nga simbahan di gyud na kasud og langit. O niya ang mga pastor o ang mga tao nga mga pastor nga nangauliktag ikanapo, ang mga tao nga gikuliktahag ikanapo, nasud na sila scam. Kay bisan kinsa katong na mga tao nga nintog ikanapo, na scam tao na sila, scam. Scam. Kung murag nalayo na gyud tao ning tawhana. Ako tao siyang giprangkahan. Ako siyang giprangkahan. Engko nga ayaw nag-chat dire sa ako Uni ayaw nagsamok-samok dire sa ako ang FB. Kay kuan naluoy ko nimo. Kay kanang imuhang doktrina dili na nagikan sa Ginoo. Gikan na sa imong understanding na sobrahan nga panabot. Ambot nga nung ningkalit putog tunga sa akong account. Una nga, karong panahon na, pero magbantay manggida. Magbantay. Usas mga estratehiya sa Dios nganong gidasig tas Ginoo nga magbaton tag kahadlok aron ta makabantay. Nganong makabantay ta kung naatay kahadlok sa Dios? Una kining atong gidiscuss. Kung naatay kahadlok sa Dios, magtuon man kag Biblia. Magtuon ka, magbasa kag Biblia. Pag naakay kahadlok sa Dios, labaw sa tanan, naakay respeto sa nagtudlo nimo. Naakay respeto sa mga tao nga nagtudlo nimo. Pero wa na gani kay kahadlok sa Dios, normal ra na nga wa pug kay respeto sa mga taong nagtudlo nimo. So unsa ganito yung mga benepisyo or benefits nga
maangkon sa tao. Una, kaalam. Kaalam. Nganong moabot kani ang kaalam kung nakay kahadlok? Kay magtuon makag Biblia. Magbasa makag Biblia. Dili man nimo ibaylo ang oras sa Biblia kaysa oras sa kalibutan. Ang problema mga kaigsunan kung nabaylo na nimo, kung nabaylo na gani na nimo, na utang murag murag makabayad na ba nga di ra bagyo ta kabayad ana. Muna nga ang atong buhaton mga kaigsunan, prayer. Lord, gamit ako. Lahi man pod ang prayer sa kadaghanan na katunan. Kaya mukuha may daig mga bersikulo. Ang mga bersikulo nga kuhaon mga kaigsunan, mao dayon ng mga bersikulo nga naghisgot ang Ginoo. Pangayo bisag unsa. Pangayo pinaagi sa kungalan kay wa ko'y dili hatag. Gamito na yung mga bersikulo mga kaigsunan nga nag-ingon ang Ginoo. Pangayo bisag unsa sa amahan kay ihatag ni. Pinaagi sa kungalan. Ngayo bisag unsa. Lord, ubani ko Lord, proteksyon ko Lord. Lord, tagay kong trabaho. Nadugay mga kaigsunan murag ni-upgrade man ang iyang pagpangayo. Unya mura og ni-upgrade na gyud kay sige na kog pangayo. Mura ba og kanang say tawag ana? Kanang sige bitaw pangayo unya sige pog kadawat. Nahinalam. Sig pangayo unya mura mag nahinalam kay taga pangayo gihatag masad. Ngayo na, Lord, tagay kog Inmax, Lord. Lord, tagay kog sakyanan, Lord. Tagay kog house and lot. Lord, tagay ko. Lord, tagay kog trabaho. Tagay kog negosyo, Lord. Kung ang Ginoo pa kung ang igsuon ang Ginoo mga kaigsuonan mo direct istorya nato. O anak ka ang Ginoo. Unsa man kado? Nagampo ka or nag-order? Sige mo kag order. Order sakyanan, order motor, order house and light. Kabalo ba ka akong nasabtan bagyo nato ang pulong Kristohanon? Muni dapat atong sabdan sa atong panahon karon. Dapat ang prayer is dili na puro pangayo. Kay kung gikahimutan ka ni Jesus, di man ka hikawan. Kung gihikamutan ka sa Dios, dili ka niya pasagdan. Nasayod ang Dios unsay atong gikinahanglan. Kung gikinahanglan nimo na, walay dili ihatag ni Lord. Kabalok siya. Unsay imong gikinahanglan karon, ug unsay gikinahanglan nimo ugma. Unsay gikinahanglan nimo sunod semana, sunod bulan, sunod tuig. Kabalo ang Dios nga naman pinangga kay kaniya. Mahal kay taniya. Iya raning i-release kung kita nagbuhat nga mahimaya siya. Kung nahimaya ang Dios ug nahimut-an taniya, walay dili ihatag niya. Ang nindot kayo nga prayer kabalo ka mga kaigsunan, kanang moingon ka ni Jesus, moingon ka sa amahan. Amahan, gamit ako. Amahan, ni ako, ipadala ko. Ipadala ko sa akong pamilya, aron pagwalis imong ngalan. Ipadala ko sa ako ang mga kaila sa akong higala. Aron doon na ni kapuslanan. Aron ang imong pagtawag ug pagpili ug pagluwas ug pagpalit sa akong kinabuhi dili makawang. Unsa man goy rason og katuyuan nganong gipalitan niya? Di ba aron gamiton ta sa katuyuan nga masangyaw nato siya sa atong pamilya? Pero asa man ta nabisi? Nganong nabisi man tas kalibutan tungod kay nahadlok tas kwarta? Munay tinuod nga rason.
Pero mablis ko mga kaigsunan, doon ay mga tao nga maingon, pastor, na ako'y gipadala kay gusto ko nga muhatag og Biblia. Munang dire na ako'y mga Biblia karon, o niya ako ning giandam alang sa krusada sa Moalboal. Naamay nangayo na ako dire, akong gihatagan, pero ang ako silang gipasabot, mas maayo nga kung ikaw mo'y nakasabot tas pagpangalagad, dili kay mangayo ra kag Biblia. Kay ang pagpangayo manggod, mahitabo manggod nga dili kayo bililhon nimo ang maong Biblia. Kung ikaw nga nakasabot karon nga Kristohanon ka, kung bililhon kay nimo ang Biblia, palita. Palita. Bisag unsa pa na kamahal kung bililhon nimo na palito na nimo. Ngano man bililhon man nimo. Love man kaay na nimo. Ang uban gani mga kaigsonan, bisag unsa kamahal sa Biblia, ihatag nas uban. Pero daghang kay mga tao malipay kong hatagan. Pero ang Biblia nagsulti nga kung ikaw na anas Ginoo, dapat muhatag ka. Kay damor kang muhatag, hatagan sad ka. Munang naay mga tao, mga kaigsunan nato nga moingon, pastor, na ako'y gipadala, ipalit nag Biblia. Sige, ako nang ipalit. Sa pagkakaron kay naa naman daitas Pebrero, mimahal ang Biblia. Niabot og 200 ang usa. Last January nakapalit ko 175 ang usa. Pero karon murag 200 naman siguro to, kay ako ang maumantoy giingon sa kuan kanang nagdistribute og Biblia, maayong balita Cebuano. Pero bisag unsa pa na kamahal, kung mahal nato si Lord, malipay ta. Malipay ta. Padayon ta mga kaigsuonan, unsa pagay mga benepisyo mga kaigsuonan kung naatay kahadlok sa Dios. Mabasa nato diha sa Panultihon Kapitulo 3. Panultihon Kapitulo 3, versikulo 7. Ayaw paghuna-una nga maalamon ka na gayod, kahadloki og tahora ang Ginoo, og isalikway ang dautan. So usas mga moabot sa imong kinabuhi, kung naa kay kahadlok sa Dios, isalikway po nimo ang dautan. Kang naabitaw kay kahadlok sa Ginoo, di makakahimo og buhat og dautan. Di ka kapamakak. Naman kay kahadlok sa Ginoo. Kay kung naa kay kahadlok sa Ginoo, magpabilin sa imong hunahuna o magpabilin sa imong kasing-kasing ang mensahe sa Dios. Ang unsa may buhaton unya sa Dios kung magpakasala ka. Pero daghan kay mga Kristohanon, wa gyud kahadlok sa Dios. Sayon ra kayo ang pagpamutbot. Sa kahayag ni Kristo diri sa ato ang team, musud kag bisik pastoral, diha gyud ko kaila-ila ninyo. Kana bitang pilia ang ikauban mo, pilia ang mabarkada mo. Ang pamaagi nga ang pamaagi aron makailag gyud ka sa tao, kana mang imong ikauban. Gusto kang makaila sa imuhang isigataw, ikauban nimo siya. Makaila gyud ka kung kinsa siya. Unsa siya? Diri sa basic pastoral, makaila gyud ko sa matag usa. Kay ako magyong ikauban sila. Kabalo ko kung kinsay naninuod. Kabalo sad ko kinsay kanang makaila even ako, even ikaw, dili lang kay ako. Ikaw mismo. Makaila kag tao kung imo nang ikauban. Kabalo kung nakakaila ka sa imong pamilya, simpre imong gikauban.
Pero sa laing pamilya, kabalo kong wa gyud ka kaila. Ngano man, wa man nimo ikauban. Usas mga pamaagi, mga kaigsunan nga, makatuna nimo ang kahadlok sa Ginoo. Kung damor nimo siyang ikauban. Unsa may mga pamaagi nga makasiguro ta nga gikauban nato si Lord. Una diha kanang pag-fellowship, pag-apil og mga panagtigom. Kay saad man na sa Ginoo nga duha og tulo naa siya. Nga magkahiusa gani nga maghisgot sa iyang ngalan, naa siya. Na iyang presensya. Saad sa Dios mga kaigsuonan nga saad sa Ginoo mga kaigsuonan nga kung magtigom ta na ang iyang presensya. Mao'y hinungdan ang mga apostolis nagsulat diha sa Hebreo. Ayaw undangi ang panagtigom. Ayaw undangi. Kay Diyas panagtigom mga kaigsuonan, mabati nato ang presensya sa Dios. Og damor natong mabati ang presensya sa Dios, damor tang makailan niya. Og damor tang makailan niya, damor tang mo respeto niya. Sa dihang nana ka respeto, ilhanan na nga nana kay kahadlok sa Ginoo. Og likayan na nimo ang dautan. Kay sa panahon nga na kay kahadlok sa Ginoo, damor man kang makailan niya. Damor ka nga makakaton. Unsay buhaton sa Dios kung magbuhat kag dautan. Damor nimong hinumduman kung unsay buhaton sa Dios kung magpakasala ka. Ug damor sab ka makaila sa mga buhat sa sala. Una nga ang benepisyo nga maabot ug maangkon sa tawo nga naay kahadlok sa Ginoo. Kanunay na ang isalikway ang dautan. Unsa man ang mga dautan? Bahin sa pulong, pagpamakak, pagpangilad, pagpasigarbo, pagpanaway, pagsaksig bakak sa iyang isikatao. Uban pa, nga klaseng sala, iyan na ng isalikway. Imo na ng isalikway. Diyas kapitulo 8, versikulo 13. Na kay Biblia, pwede nimong sundon pagbasa ang unsa may akong gibasa. Versikulo 13 sa kapitulo 8 sa panuldihon. Ang pagtahod og kahadlok og ang pagbaton og kahadlok og pagtahod sa Ginoo mao'y pagdumot sa dautan. Gidumtan ko ang pagpagarbo og pagkamahitason ang mga paaging hiwi og malimbungong mga pulong. Wow, salamat sa Ginoo. So dinhi nganong mausab ang tao kung naa na sa Ginoo? Kay una sa tanan, isalikway niya ang dautan. Nganong ang tao mausab kung naa na sa Ginoo? Kaysa ang tao naa na sa Ginoo, magbaton gyud na sa kadlok. Kung naa na gani kay kahadlok mga kaigsuonan, mutahod na gyud ka sa Ginoo. Kung naa kay pagtahod mga kaigsuonan, mao nimo abot nimo. Dumtan nimo ang mga dautan. Kanang hilasan na kas dautan ba? Kanang ngilngigan na ka. Murag sumul ka ng, kung ano nang bitaw ka ng ngilaran na ka. Sa mga dautan. Kanang buhat nga dautan, pagpamakak, pagpasigarbo, kanang pagkamapahitason, kanang pagpanglimbong, mga pamaagi nga dili pamaagi sa Dios, kanang mga hiwi nga pamaagi. Bahin sa pagpanarbaho, bahin sa pangita, panginabuhi, di nakamalipay kung kana dili maayo. Bisan pa kung maghisgot ng kwarta. Pero gani kung hiwi inya imong paundayonan, malipay kang buhat kay naay kwarta, wa na ka mahadlok anas Ginoo. Nahadlok na kas kwarta. Unya asa man ka paingon?
Kung tuan na ka mahadlok sa kwarta, hinumdumi kung naa na kay kahadlok sa kwarta, muari sad nang gugmas kwarta. Kay kanang gugma o kanang kahadlok, di gyud na pwedeng mag-uba. Di gyud na pwedeng magbuwag. Kanang kahadlok o gugma. Damor kang naay kahadlok, damor kang mahigugma. Tanawa ra gunang imuhang banag, asawa. Kung lalaki ka, ang tanawa mo asawa. Kung or babae ka, tanawa imong bana. Wagay kay kahadlok sa imong bana, yaga-yagaan ra nimo. Unsa may resulta nga no yaga-yagaan kay dili na lalom ang imong gugma. Pero kung naa kay kahadlok sa imong kana bitang naa kay gugma nang naa kay respeto ba. Mao na nga padayonon nato pag hisgot mga kaigsonan ang unsa may mga benepisyo nga moabot sa tawo nga dunay kahadlok. Okay. Panultihon Gis 27. Nya kuanara ni kanang isulat na sa inyong notebook unya review ha. Panultihon Gis 27. Ako ning verse to verse para inyo hasad nga mapaambit nga dos uban. Og mahinumdumin ninyo ang mga bersikulo kung panahon nga mag-share na mo sa pulong sa Ginoo. Ingon diha sa panultihon Gis, versikulo 27. Tahura og kahadloki ang Ginoo ug motaas ang imong kinabuhi apan mamatay sa dili pa panahon ang mga taong dautan. Tanawa ang mga taong dautan mamatay sa dili pa unta panahon nga mamatay. Mamatay ra. Mamatay ra kalit bisag di pa panahon. Ang uban nga nagkaon, matay kalit. Ang uban nakig-meeting sa businessman, gipusil, patay. Di pa unta to panahon kay nagig-meeting pa, di pa andam. Pero kung naa kay tinuod nga pagtahod o kahadlok sa Ginoo, ang benepisyo nga imuhang maangkon, dili lang masalikway nimo ang dautan, nidumtan nimo ang dautan, mutaas ang imong kinabuhi. Mutaas ang imong kinabuhi. Usas mga pamaagi, mga kaigsonan, aron mutaas sa imong kinabuhi, kat-une nga naa kay kahadlok sa Lord. Kay kung naa kay kahadlok sa Ginoo, mga kaigsonan, inani manggod nganong mutaas sa imong kinabuhi kung naa kay kahadlok sa Ginoo, ato nang susihon. Kay maampingan manggod nimo ang imong lawas, imong pisikal. Unsa may mga buhat nga nagpaila nga giampingan nimo ang imong lawas. Wala ka magbisyo. Nganong giampingan man nimo ang imong lawas, nganong wa man ka magbisyo? Kay wala na itugot sa Ginoo. Nganong wala man ka ning tuman man ka ana? Kay naa kay kahadlok sa Dios. Munang kung naa kay pagtahod o pagkahadlok sa Ginoo, mutaas ang imong kinabuhi kay maampingan man nimo ang imong lawas. Pero kung wagay kay kahadlok sa Ginoo, ambot maampingan ba ka ang imong lawas nga pataka ra putag kaon. Sunod mga kaigsuonan, naa sa 14:26. Naaratas panultihon sa pagkakaron. 14:26, mga benepisyo mahitungod sa pagkahadlok sa Ginoo. Diha sa pagtahod sa Ginoo adunay pagsalig kasiguruhan og ang iyang mga anak adunay kadangpan. So diha sa pagtahod sa Ginoo, mga kaigsuonan, nganong nagtahod ka kay naa kay kahadlok? Di man ka katahod gud og kay kahadlok. Kining pagtahod og kahadlok, kuan na siya, kupot na siya. Mag-uban na siya. So ang imo kunong mga 27, 27, ang kahadlok og pagtahod sa Ginoo mao'y tinubdan sa kinabuhi og paagi sa paglikay sa kamatayon. Wow. Malikay ka, malayo ka sa kamatayon, malayo ka sa disgrasya. Katalagman, unya kanunay kang buhi, ang imong pagsimba buhi, ang imong pagdaig buhi. Dili kay murag katulgonon.
Sunod mga igsoon, naa sa 15:33. 15:33. Sa panultihon, ingon ang pulong, ang pagbaton og kahadlok o pagtahod sa Ginoo mo'y tinubdan sa kaalam, og ang pagkamapabsanon maguna sa kadungganan. Okay, repeat lang ni. Mga instruction sa Ginoo imong maampingan, matipigan kung na kay kahadlok. So unsa ganito'y mga pamaagi, mga kaigsunan aron makakaton tag kahadlok sa Ginoo. Una sa tanan, kanang pagtipig. Kung unsa kabililhon ang pulong ni Lord. Tagaan nimo og panahon ang Biblia, damor kang makabatog kahadlok. Ngano man? Kay sa panahon nga damor kang muhatag og panahon sa Biblia, damor kang makakaton. Damor kang masayod sa mga tinagong mga mensahe nga gikan sa Dios alang sa tao. Mga gipadayag, mga kaigsunan nga hangtod karon wa pagyud nimo makit-i. Mao na nga damor gani kang muhatag sa Biblia, damor kang masayod sa pulong sa Dios. Ug damor kang masayod sa pulong sa Dios, damor nimong makatunan ang kahadlok. Kay damor man nimo siyang mailhan. Number 1 mga kaigsunan nga pamaagi aron makakaton kag kahadlok. Mao gyud ang paghatag og panahon sa Biblia. Sunod, pagtipig sa iyang mga saad. Tipigi ang iyang mga saad. Muingon dayon ka nga, buhaton nako ni kay naisaad si Lord. Muingon dayon ka nga, di nako ni buhaton kay kung buhaton nako ni, naarabay saad si Lord nga kung buhaton nako ni, di ko niya panalanginan. So damor nimong ma-develop ang imuhang kana bitang pagbati nga mahadlok ka, nakay kahadlok sa Dios mga kaigsuonan nga maghatag nimo og giya. Nganong dili nimo buhaton ang pagpamakak, ang pagpamutbot, murag maumaor man na sila. Ang pagpangilad, maurag gyapon na. Butbut gyapon na. Nganong dili na nimo mabuhat tungod kay na kay kahadlok. Kay imo manggitipigan ang iyang mga saad. Sunod nga mga pamaagi aron mas makakaton kag kahadlok mga kaigsunan, kanang paghuna-huna kanunay sa iyahang mga sugo. Pero mao lagi ni naapoy magsamok-samok sa imong huna-huna. Mo nang ang pinakabantayanan nato mga kaigsunan kini mga atong huna. Unya ang pamaagi aron mabantayan nato atong huna kini mga atong mata. Kay unsa gani makit-an nimo muabot day nas imong nauna. Unya bantayanan kayo na kung manginlabot na ang imong kasing-kasing. Kay kung unsay imong nakita muabot na mo record sa imong nahuna, kuyaw kay nagmuabot na sa imong kasing-kasing kay mao na po na isigi nimong naunaon. Kung nakakita ka nga ang imong mga higala kaila murag nadato na, unya nakaadto na bisag asa, unya maniid na sadkas imong mga kaila, murag nalingaw ka ba? Aki, katong akong classmate sa una, kumusta na ron? Nya ni nadato na sad, nindot na sad kaig mga house and lot. Naapay house, naapay biyuta. Nalingaw na ka, unya hangtod ni abot ni teghog sa imong kasing-kasing. Naluya na kas pagpangalagad kay ang naas imong kasing-kasing yuta nagmanga butang sa kalibutan. Unya nawagtang na ang imong kahadlok sa Ginoo. Og sa dihang mawagtang na ang imong kahadlok, makadungog gani kagwali murag medyo apiki. Ang pastor na imong mapahimungtan. Unya ang taong way kahadlok sa Ginoo, mahimo na ng tihik. Tihik pasta ng tihik. Grabe no, ngilad na gyud kaayo.
Marang-arang pa day itong tihik. Kay sa usa ka taong Kristohanon nga wanay kahadlok. Kay tihik pas tanang tihik. Mao to'y nahitabo mga kaigsunan o sa katao miingon nga, scam na, scam. Pero diris ka pa, wa man lagi scam. Disinoybe 23 sa panultihon. Padayon lang ta. 19:23. Ingon Dias 23 mga kaigsuonan. Tahora og kahadloki ang Ginoo og imong kinabuhi may katagbawan og layo sa kakuyaw. Muni mga benepisyo. Malayo ang imong kinabuhi sa kakuyaw og naa pa kay katagbawan. So dinhi nato makit-an ang rason. Nganong daghang kay mga taong wa gyud matagbaw, way katagbawan. Kay walay kahadlok sa Dios. Nay usa ka tawo mga kaigsonan. Sama ra gunas panultihon. Naay panultihon sa usas akong mga kaila nga doktor. Kay ang iya hapong anak doktor. Nahimo ni silang doktor tungod kay matinud-anon kay sila sa Ginoo. Sa high school pa ang iyang anak, sikat nga nahimo silang Kristohanon, matinud-anon sila sa Ginoo. Unsa may mga ilhanan nga nagpakita nga sila matinud-anon. Una sa tanan, wala sila mubulag sa pamaagi ni Lord. Unsa may mga pamaagi ni Lord, mahitungod sa panalangin ang paghatag. Wala sila tik-tik sa paghatag. Ang para ni Lord, para ni Lord. Ang para sa simbahan, para sa simbahan. Ang para sa pagkaon, para sa pagkaon. Ilang gidisiplina ang ilang kaugalingon mo nay akong nadunggan nga mga mensahe gikan nila. Kay nahimo man akong suod sila. Unya matud pa mga kaigsuonan, mingon siya nga sikat nga nahimo silang Kristohanon hangtod karon. Wala sila malimot sa paghatag og offering, paghatag og tithes para sa Ginoo. Unya usa kay gayon nga nahimo kong instrumento nga ang iyang anak gitabangan usab sa Ginoo. Nagdala pa ko atog prayer house. Nibisita siya didto ako siyang giampuan. Ug akong gipangayo nga Lord nga ikaw magyoy tag-iya sa tanan, ikaw may tag-iya sa kaalam. Pinasaing kaalam nga imong ihatag kaniya. Kabalo ko nga kung naa kay kaalam nga imong idugang kaniya, dili lisod ang iyang exam. Dili na ko mangayo nga mupasar siya. Kay nasayod ko nga kun naa kay kaalam nga imong ihatag kaniya, dili lisod ang iyang pag-exam. Unya ang testimony kay kaduha man siya mo exam ang doktor man iyang gikuha. Pag exam niya nakatug pag yug kuno siya. Nakabalo man siya, nakabantay siya nga nakatug sa exam kay nahug man iyang ballpen. Nakamata siya kinahug ang iyang ballpen. Mutong dali-dali siya og answer. Pag answer niya, relax sa kaysa nga answer. Nakapasar siya nahimo siyang doktor. Ang iyang panultihon kabalo ba kaon siya? Ingon siya, pangutan ang mga tao, pastor. Kabalo ba kaon say nga ipangutana? Nagmatinud-anon ba ka ni Lord? Ingon siya nga, daghang kay mga tao mo ingong lisod. Lisod ang kinabuhi. But ipasabot mo ratag gilisod-lisod ni Lord? Kay nintuotan niya lisod ramang gyapon. But ba ipasabot nga dili matinud-anon si Lord siyang mga saad nga nianhi si Jesus aron kita magkinabuhing madagayaon? Mura kumbaga ba? Daghang kayong mga Kristohanong lisod. Tinuod na. Daghang kayong mga Kristohanong lisod. Lisod ang pagsimba, lisod ang pagwali, lisod ang pagtudlo. Lisod. Labaw sa tanan, lisod ang pagkaon. Lisod ang panalapi. Pero kabalo ba ka unsay giingon mga kaigsuonan? Niya, sa pastor,
Kana mga Kristohanon nga sige iyong lisod ang pagbayad sa bill, lisod pagbayad sa kuryente, lisod pagbayad sa bill sa tubig, lisod pagbayad sa bill sa eskwelahan, lisod pagbayad sa daghang mga utang. Usara ka pulong ang iyang sugid. Nganong lisod? Ang rason kay tihik. Mao man gyud nay prinsipyos Biblia. Tihik gani ka para ni Lord. Lisod gyud ka. Prinsipyo nas Biblia. Pero kung nang muingon ta nga nganong mga nang mga dautan nga dato lagi sila. Sa man kuno'y labot sa dautan ngano ikumparar man nato atong kinabuhi sa dautan nga di man ta dautan. Mga matarong naman ta, mga balaan naman ta. Busa dili nato ikumparar ang atong kinabuhi sa dautan. Kung ang mga dautan ni samot ang ilang kadato sa ilang pagpangurakot, sa ilang pagpanglimbong, sa ilang pagpanikas, ingon ang Dios ngadto kang David, ayaw sila kasinahi. Ayaw kasinahi. Ayaw kasinas mga dautan nga milambo kay samara silas balili. Muna'y giingon sa Dios ngadto kang David, ngadto pong kang Solomon. Muna nga natong mga Kristohanon dunay pinasahi. Dunay pagka lahi ba? Nganong lisod ka? Lisod ta, siguro kay tihik ta. Pero kung dili ta tihik, kay ang prinsipyo sa Biblia, damor kang muhatag, damor kang tagaan. Muna nga, ang usas mga pamaagi aron ka mahinatagon pod sa Ginoo, kung na kay kahadlok niya. Pero kung dili wa kay kahadlok sa Ginoo, di ka muhatag niya. Muhatag man lagani ka mga kaigsonan, murag sikin sa sadta nga makahatag niya. Nya, maunay makapawagtang sa imong relasyon, Ginoo. Sunod nga, benepisyo mga kaigsonan, nga imong makita diha sa Panultihon 22:4. 22 versikulo 4. Daghan kaayo diha sa panultihon kining kahadlok. Ingon diha sa 4, pagbaton og kahadlok og pagtahod sa Ginoo og pagpaubos og makabaton kag mga bahandi, dungog og taas nga kinabuhi. Mao ni atong kahimtang. Ato ning mensahe para ato ni mga Kristohanon, mga anak sa Ginoo, tagalangit. Mao ni minsay para ato. Dili nang moingon ta nganong man ang mga dautan, dato lagi sila. Ngano man, dili di ay makahimo ang Dios sa pagpadato nimo. Na makahimo. Lamang naasay kaugalingon nga mga pamaagi. Ang Dios naasay pamaagi. Ayaw gamita ang pamaagi sa dautan. Kanang unsa man ang pamaagi sa dautan? Pagpanikas, pagpangawat, pagpalimbong, ang NFA himuong ganador. Mga negosyante kisa may negosyante diha. Ang China himuong USA. Kisa may mga namaligya produkto diha. Ari mo muramog mga nakakaton ang mga Pilipinos Muslim. Ari igso. Palit mo parit lilo. Palit lilo mga igso. Di ay lilo. Mga igso nga muhulom og tubig. Muslim, dili na lilo. Rilo na siya. Sige, rilo. Di ay rilo. Mga igso, palit mo. Di ay rilo nga dili gyud mamatay bisag ihulom sa tubig. O niya, musugot ka kung ihulom og tubig. Musugot. Sige, di ako usa ka pitsil nga tubig. Isulod ng imo rilo. Wala malagi mo andar. Ingon ka nga dili mo madaot ang rilo. Kung bisag ihulom sa tubig, wala naman lagi mo andar. Ay igso, ayaw nagkatingalag kahibong. Kay bisag ikaw kung ituslob kag tubig,
siguradong ikaw mo utong. Kanang akong rilo, wala na mo andar kay gituslob na nimog tubig. Natural, wa na mo andar kay ni utong. Grabe. Amo na kabantay mo kanang mga magbantay ta ng mga negosyo. Unsa may rason nga no magnegosyo? Unsa may rason nga no manarbaho? Kung rason aron makamadato, pakyas ka sa katuyoan nga nung bag-o ka. Kinahanglan kung manarbaho ta, magnegosyo ta para ni Lord. Para sa Ginoo. Para madako ang ministry, para daghang dapit nga madunggan, masangyawan sa pulong ni Lord. Pero kung manarbaho ka para manindot ang imong balay, kuyaw kayo na nga makapasaag na nimo. Kay kanang balay o kanang bahandi, wa na ihikaw ni Lord. Wa na ihikaw. Gamita ra ang iyang prinsipyo, pamaagi. Unsay mga prinsipyo sa Ginoo? Ingon siya, pagbaton og kahadlok, ding sunod pagtahod sa Ginoo, ding sunod pagpaubos. Ang nakalisod man sa mga tao, pag naanay kwarta, mura naghari. Makatukod nagbalay, mura nagsikinsa. Makagunit na gani og kwarta, mura og mabag-uhan ba? Yay. Ang mahitabo mga kaigsunan, way katagbawan. Unya, dili pud mo taas ang kinabuhi. Munang, naay mga tao nga moingon sa ako mga kauban, Pastor, kining pagpangalagad, Pastor, tindaghan ang mga pagsulay. Kung salamat sa Ginoo, kay diha ka malig-on. Sabi nimo, naatay mga kaila, magbugal-bugal lang nato. Kay, ngano kuno nga, inani ang sitwasyon. Ko nga, ayaw na sila paminawa. Kay mga tambag na siya nga dili makaayo. Muna nga, bantayanan sad nato atong igdudungog, dili lang atong pananaon, kanang itatanaw, atong idudungog kung asa nato ni gihatag. Sige kag paminaw anang mga taong mga sigig saway, maluya ka. Sige kag paminaw anang mga tao nga siya sigig saway, sige pog palaway. Di ba? Nganong ni saway na sila, kay ilang gikumparal ang ilang kahimtang sa atong kahimtang. Ayaw na sila tanawa. Kay wala ihikaw sa Ginoo nga palambuon ka. Wala ihikaw sa Ginoo ang kwarta. Tanawa. Asa to mabasa? Sa 22. 22:4. Pagbaton og kahadlok og pagtahod sa Ginoo. Dayong pagpaubos. Og makabaton kag mga bahandi. Dungog og taas nga kinabuhi. So package. Dili ikaw sa Ginoo ang salapi, bahandi, mga butang sa kalibutan. Lamang pagpaubos ra gyud. Pagpaubos, may hinigiban nga gipakita dinhi. Naapoy pagpaubos mga kaigsonan na ay kining pagpaubos daghang mga Kristohanon nga wala makabantay. Kana bitawng pagpaubos nga niresulta di as pagpataas. Kanang pagpaubos nga niresulta di as pagpataas. Kabalo mo unsang example? For example, nagpaubos ka. Gihatagan ka ni Lord. Ug bisag unsa. Unya sa dihang gihatagan ka, simpre ang gigamit ana tao sad. Tao sad ang gigamit. Pag ang Ginoo mo'y mulihok, tao usab ang iyang gamiton. Inani ni ang nahitabo. Pag nindawat ka, gidawat nimo ang panalangin, kay gipiyalan kas Ginoo. O niya, aron damor kang panalanginan, ipanghatag sad sa uban. Ang problema mauni, sa panahon nga imo nang ihatag, imo mang papicturan. Dahil ipos dahil sa imong account.
Nanghatag ta ani. Dili ni pamaligya, panghatag ni. Unya sa panahon nga ikaw nagdawat, wa gyud picture. Pero sa panahon nga ikaw na nanghatag na nay picture. Muna nga diri sa atoa sa akong nakatunan mga kaigsunan ko sa Ginoo. Ako yung gisabot. Doon ay mga tao nga nihatag og kwarta para pagpalit og Biblia. Ingko nga nairesibo ako ning ipadala nimo. Mao ni ang resibo. Pero kung pagpanghatag na, dili ko magpa-picture. Kay mo resulta mangunag mura kog ako'y nang hatag. Kisa may pasalamatan. Pastor, salamat kay Pastor sa imong pagkakugihan. Munang magbantay ta. Muna nga magbinantayay ta. Okay? I hope inyo ning napamalandungan. Doon na may mga post siguro nako nga naghisgot og paghatag. Pero nga ko ang paningkamutan, akong giampingan nga walay laing mapataas kun dili ang Lord. Si Lord. Ang Dios. Kay walay laing dapat ipataas o ibayaw sa atong kinabuhi kung dili si Jesus. Sunod mga kaigsuonan nga benepisyo kung naatay kahadlok sa Ginoo naa sa Panultihon 23 17 nag-ingon ayaw kasina sa mga makasasala hinuon padayon sa pagbaton og kahadlok og pagtahod sa Ginoo sa tibuok mong kinabuhi. Usanis mga pamaagi mga kaigsuonan aron dili ka maluya sa pagpangalagad. Ayaw tan-awa ang mga dautan nga milambo. Kung ang imong mga kaila higala, mga classmate kani adto nadato na sila, pasagdahi silang nadato sila. Pero dad-a sila kanunay sa mga pag-ampo nga kung sila nadato, nakapangalagad unta sila. Ayaw og kasina nila. Kay kung ikaw makakita sa ilang makabtangan, nagpa-picture sila, ni adto na sila Singapore, Malaysia, ni adto na sila Boracay, ni adto na sila bisan asa, murakag maikag ka. Unya sa diyang maikag ka, unya mulantaw kas imong bulsa, wa gyoy kwarta nga imong magamit para pag-adtos ilang nadtuan. Maluya ka. Moingon ka nga, oy, may patong wala mga lagad kay naka social. Ako diri naka social ko tungod ra gyud ni COVID. Kini ako mga classmate wala no imbes wala ni sila mga lagad naka social noon sila. Social nga lugar, social nga dapit, class nga mga katulganan, social nga katulganan. Ako taon nangalagad ko social tungod ra gyud ni COVID. Niabot ang social tungod ra ni COVID. Protocol, social distancing. Ngano man? Kay nasina man po di ay kasdautan. Ayaw kasinahi ang mga taong wala sa Ginoo. Sunod mga kaigsunan nga naas Ecclesiastes kapitulo 8:12. Okay, nibalhin na tawag lahing libro. Kapitulo 8, versikulo 12. Amo ni giingon. Mahimo nga ang usa ka makasasala magbuhat og daghang krimen. Onya og magpabilin siyang buhi apan nasayod ako nga walay daotang mahitabo kanila nga nagtahod og may kahadlok sa Ginoo. Munang ayaw kahadlok anang COVID, baksin. Ang uban mahadlok hala, baksin dito, baksin diri. Kay kuan lagi, nay COVID. Ayaw kahadlok. Basta kay nara kay pagtahod kahadlok sa Ginoo. Uway dautan nga mahitabo nimo. Saad na niya.
Isayas kapitulo 2:12. Kay ari natas Isayas kapitulo 2, katapusan nga bersikulo nga imong makaplagan ang mga benepisyo mahitungod sa pulong kahadlok. Isayas kapitulo 2 bersikulo 10 ngadto sa 21. Okay. Pasalipod sa mga bato og tago sa yuta aron paglikay sa kasuko sa Ginoo. Sa iyang gahom ug sa iyang himaya ni adtong unyang adlaw ang garbo ug ang pagkamapaytason sa tawo putlon ug ang Ginoo lamang maoy pasidunggan. Kay may adlaw nga gitagana ang Ginoo nga labing gamhanan aron pagsilot sa tanang mga mapahitason. Sa tanang gamhanan og halangdon. Putlo niya ang tag-as nga mga sidros Libanon ug ang tanang tugas sa Basan, ingon man ang tanang habog nga kabukiran o kabungturan, ang tanang habog nga tore o ang tanang kuta nga ligon. Tundagon niya ang barko, ang dagko og maanindot nga mga barko sa Tarsis og ipaubos ang mapahitason nga kuhaan nagdungog nga mga garboso. Niadtong unang adlaw ang Ginoo lamang maoy mapasidunggan. Ang mga Dios hingpit nga mahanaw og ang katawhan manulod sa mga lungib diha sa mga pangpang ug sa mga lungag sa yuta aron paglikay sa kasuko sa Ginoo og sa iyang gahom og himaya inig-anhi niya aron pagsilot sa kalibutan. Niadtong unyang adlaw ilabay sa katawhan ngadto sa mga ilaga og sa mga kabog ang ilang mga Dios nga mga platag bulawan. Manulod sila sa lungib diha sa mga bato o mangatkat sila sa mga pangpang aron paglikay sa kasuko sa Ginoo. Og sa iyang gahom og himaya inig-anhi niya aron pagsilot sa kalibutan. Ayaw sa ligi ang tao kay hubo ra siya mubo ra siya ginabuhi unsa may bili niya. So kining maong minsay ni Isayas mao nay panapos mahitungod sa kasuko. Kining kahadlok. Dapat naagyo tay kahadlok sa Ginoo. Kay moabot siya aron pagpaningil sa unsa may atong gibuhat. Kung asa nato nahatag ang atong kinabuhi, atong kusog, atong kasing-kasing, atong hunahuna, atong kalag. Asa ni siya misakripisyo. Susihon nato asa ta misakripisyo. Diha ba sa tawag ug planos Ginoo sa iyang pag-umol nato or sa ato rang kaugalingong plano ug pangandoy sumalas atong gusto. Yung mga igsoon, atong nadungog ug nabati ang mga benepisyo ug ang mga pamaagi aron ta makakat-on og kahadlok sa Ginoo. Igsoon ayaw kahadlok sa tao ni sa mga butangan naa sa tao. Labaw na sa kwarta og bulawan. Sa lapi ni ining naong sa kalibutan kay pwede nang kuhaon og tunawon sa Ginoo. Paninglan ta niya kung giunsa nato pagdumala ang atong kaugalingon. Akong mga pagdasig, guniti ang saad sa Dios. Tipigi og himo ang bililhon kaysa bulawan. Ang unsa may mga saad og mga minsay sa Ginoo og dili ka niya pakyason. Dili ka mahilayo sa Dios. Kanunay kaniyang tipigan. Kanunay kaniyang ubanan, panalipdan. Og walay bisan unsang kadaot nga mahitabo sa imong kinabuhi. Pag matinud-anon lamang. Usas mga ilhanan, mga kaigsunan nga gipakita sa Ginoo. Nga angayan ta sa panalangin sa Ginoo kung natay kahadlok sa Dios. Usas mga buhat sa response nga no natay kahadlok sa Ginoo kanang pabilin nga matinahuron kaniya. Pabilin nga matinud-anon kaniya. Inyong isuon, Pastor Gideon, nagpasalamat sa Dios og sa matagusa kanato nga makadungog ni ining mao nga pulog mga mensahe gikan sa Ginoo. Gibuhat ta niya mga kaigsuonan, dili nato ni kalimtan tungod kay naay katuyuan ang Dios. Gibuhat ta alang lamang kaniya. Nahimugso taning naong sa kalibutan, dili para sa atong kaugalingon, kundi sa planos Ginoo. Mo ni ang atoro nga
hisgutan nga mensahe. Atong patalinghugan ang awit makalangit hangtod may kinabuhi. Nahimog suko ning kalibutan uban sa dako nga katuyuan iniksod ko sa Ayaw kalimti mga kaigsonan na ang benepisyo kabulan nga gipakita sa Ginoo sa diha nga naatay kahadlok kaniya. imong gipahimo Mutaas ang atong kinabuhi ug malayo tas kakuyaw. Lamang do natay angay nga titigan. Angay natong likayan. kinabuhi Angay natong hinumduman. imong gipasan Bulahan ang tao nga nagtahod og naay kahadlok sa Ginoo. sa kahon Kay tabangan kanunay sa Ginoo. imong gihinluan kinabuhi ko Ayaw kahadlok kung nahugas wala kay kwarta. sa hamili mong dugo Ayaw kahadlok kung wala kay trabaho. wala sama Nabuhi man gani ng mga langgam. gamhana Wala sila magpugas ni mag-ani. wala yarang maka Nagdahig ra sila sa gugma mo sa nagbuhat nila. Giatiman sila sa Ginoo. Unsa pa kaha ka nga mas bililhon pa kas mga langgam. hangtod may kinabuhi Lamang hangtod pasidunggan nato ang Dios. Pangitaon nato ang mga buhat nga mahimaya siya. sa nga Ayaw undanga ang imong pagsimba. Ayaw undanga ang imong pagkamamatinud-anon kaniya. Kay kung matinud-anon ka, hinumdumi nag-ingon ang Biblia, labaw nga matinud-anon siya. Dili gayud siya mo pakyas. Nimo pakitas landong sa pagkausab sa iyang mga saad. Ang saad diyang iblis og panalanginan ka. Panalanginan og iblis gyud kaniya. Lamang madawat og maangkon lang nimo ni kung nagpabilin kaniya. nahimog suko ning kalibutan Sa diha nga nagpabilin ta kaniya mga kaigsunan dunay mga pagsulay kung tinuod bagyutang mulahutay. katuyuan Busa kung naamay mga pagsulay ayaw kaluya padayon lamang. Kaysa dihang mo padayon ka, mahimaya siya mga bulan og iblis kaniya. kabituunan imong gipahimo Ayong pagpaminaw ni Tata Plantiras Tabanaw, may buntag may pagpaminaw. Ang Dios magapanalangin. Talaygod ang Dios. Mayong pagpaminaw ni Eliser Godines. Mayong pagpaminaw ni Roberto Ngalot Iltagondi. Amin pastor, salamat sa Dios sa iyang kaalam nga akong nahibaluan diha sa iyang mga pulong. Dalaygon ang Dios. nahugasan sa hamili mong dugo walay sama kanimo kang gamana walay arang makatubong sa gugma mo ako sugalayan pasidong Ayaw kalimot mga kaigsonan sa mga mensahe na atong nadunggan. Matod pa sa usas akong igsuon, atong igsuon dias kang Kristo. Kung dunay taong nagkalisod nga Kristohanon siya, kana kay tihik siya sa Ginoo. Kay ang prinsipyos Ginoo nga iyang gipakitag makita nato sa Biblia, kung mahinatagon ka, padatuon o padaghanon ang imong bahay.
kinabuhi hangtod may kusog, hangtod may gininhawa sa ngabil ko himayaon ka, hangtod niya ka sa kasing ko, bayawon ka ug alagaran ko, hangtod may kinabuhi hangtod may kusog, hangtod may gininhawa sa ngabil ko himayaon ka, hangtod niya ka sa kasing ko, bayawon ka ug alagaran ko, Ginoo. Atong hinumduman ang misay sa awit, nagdasig ka na ito nagpahinumdum kung naapatay kinabuhi hangtod karon na wala tay laing katagag bayaw pasidungan kundi siya. Bayaw na to siya hangtod may kinabuhi pa. Okay, ato ta sa awit mga gigsunan, kining awit lahutay lang kung naay mga pagsulay, ayaw gyud kaluya, nimo batig kalaay. Gunit og padayon lang, kay dias pagpadayon, dili kaniya pakyason. Dili pa may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan, busa ayaw kaluya kay may ugmapa. Angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiya kaniya. Dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan, busa ayaw kaluya kayong mapa. Angay ka lang mo lahotay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kun muliho ka. Buhata ang tanang kabuon niya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan, busa ayaw kaluya ay may ugma pa. Angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa
sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day gasya, ug dili kakabsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Kung sa ayaw kaluyan ay may ogna pa, angay ka lang mulahota ay aron makalabang ka sa pagsulay. Awit makalangit, langit ang pilia sa atong programa ng pulong mo ginabuhi ko.